Prayer for Our Late Grandmother for 1 year. First day of prayer. Dali kami ang kalagmisang parados ug ang tibuok kalibutan. Sa katapusan, santos nga Dios, santos nga gamhanan, santos nga walay kamatayon. Kalui kami ang kalagmisang parados ug ang tibuok kalibutan. Amen. Amen. Santos nga Dios, santos nga gamhanan, santos nga walay kamatayon. Kalui kami ang kalagmisang parados ug ang tibuok kalibutan. Santos nga Dios, santos nga gamhanan, santos nga walay kamatayon. Kalui kami ang kalagmisang parados ug ang tibuok kalibutan. Amen. Isus, Hari sa kaluoy. Nagasalig ako kanina. Maya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan na karon sa Tiyago sa mga kaibigan na wala katapusan. Palihog maningkod. Unang adlaw, Santo Rosario subay sa Biblia. Antipuna, ang Ginoo mao'y mihatag, ang Ginoo mao'y nagkuha. Dahil doon ang alaw sa Ginoo, ang Ginoo Hallelujah. Ang Ginoo may natag, ang Ginoo may nagkuha. Dahil ito ang nangalan sa Ginoo. Ang Ginoo tinuod naman ang Hallelujah. Umari ka mo, kadayag mo po sa Ginoo, ang iyong pagpahiling. Dahil ka nga malikong bato nga magluwas ka nato, mga kita kaniya, magpasalamat kita. Dahil gunta ang Ginoo, magpahiling kita sa iyang kabuton. Ang Ginoo may natag, ang Ginoo may nagkuha. Dahil ang nangalan sa Ginoo. Ang Ginoo tinuod naman ang Hallelujah. Makagahong nga Diyos ang Ginoo, dako siyang hari, labaw sa tanang mga Diyos. Sa iyang mga kamutana ang kinahilad-man sa yuta, ang kinatumyan sa kabukiran niya hausap. Ang Ginoo ay mihatag, ang Ginoo may nagkuha, dahil ka nangalan sa Ginoo. Ang Ginoo tinuod niya nabanhaw. Alleluia. Pumari ka mo, magyukbo kita, giduko ang atong ulo. Mangluhod kita tubangan sa Diyos, na nabuhat ka nato. Kay siya man ang atong Diyos, o kita ang iyang katawan, sakop siyang turil. Kita ang panon nga iyang giamuma. Ang Ginoo ay mihatag, ang Ginoo may nagkuha. Dahil ko nangalan sa Ginoo, ang Ginoo tinuod nga nabanhaw. Alleluia. Pahulay nga dayon ihatag mo kaniya Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalong mo danag kaniya. Ang Ginoo Ginoo may mihatag, ang Ginoo may nagkuha. Dahil ko nangalan sa Ginoo, ang Ginoo tinuod nga nabanhaw. Alleluia. Nagtuwaw ako kanimo Ginoo nga manluloy. Nagtuwaw ako kanimo, Ginoo nga manuluyon. Gikan sa kilagman nagtuwaw ako kanimo Ginoo, tunggam akong tingog. Nagtuwaw ako kanimo, Ginoo nga manuluyon. Papaminawa ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Nagtuwaw ako kanimo, Ginoo nga manuluyon. Ginoo kung magtimaan ka sa mga kalapatan sa may makalautan. Nagtuwaw ako kanimo, Ginoo nga Napananakan nimo ang pasaylo aron ikaw pagatahoron. Nagtuwaw ako kanimo, Ginoo nga manuluyon. Nagasalig ako sa gisalig ang akong kalag sa iyang pulo. nagtuwaw ako Kanimo, kanimo, Ginoo nga manuluyon. Ang akong kalag nagpaabot sa Ginoo, labaw sa pagpaabot sa kadlawon sa mga kwarto. nagtuwaw Nagtuwaw ako ako kanimo, Ginoo nga manuluyon. Labaw sa pagpaabot sa kadlawon sa mga gwardya, papaabota ang Israel sa Ginoo. Nagtuwaw ako kanimo, Ginoo nga manuluyon. Kaya naa sa Ginoo ang kaluoy, ug diha kaniya anaa ang hingpit nga kaluwasan. Nagtuwaw ako kanimo, Ginoo nga manuluyon. Ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang mga kasalanan. Nagtuwaw ako kanimo, Ginoo nga manuluyon. Pahulay nga dayon ihatag mo kaniya Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalong mo danag kaniya. Ginoo nga manuluyon. Magampo kita tanan. O Amahan, Diyos sa tanang kababayan, tungod sa imong way katapusang gugma o kaluoy ka namo.
Gihimo mong banag-banag sa bagong kinabuhi ang pangitngit sa kamatayon. Kaluli ang imong mga tao diha sa ilang kaguon. Ikaw unta ang among dalampanan ug among kusog. Aron maisa kami gikan sa pangitngit niining kasuboa. Manhan sa kalinaw ug kahayag sa imong atubangan. Ang imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, mibuntog sa kamatayon, pinaagi sa iyang pagkamatay, o mibago uli sa kinabuhi. Pinaagi sa iyang pagkabanhaw, madasig unta kami nga manglakaw aron pagsugat kang Kristo, ug human sa among kinabuhi din sa yuta. May usa unta kami sa among mga ginikanan o kaigsuonan. Dito diin pahirayan mo ang tanan ng mga luha. Kini ang among ipangayo pinaagi sa among Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pagbasa Santos makasulatan, gikan sa Dios makabiyo. Si Judas makabiyo human maghimog ka kolekta, mipadala ngadto sa Jerusalem og napulog 2,000 ka drakma nga salapi aron ihalad sa sakripisyo tungod sa mga sala sa mga nangamatay. Nagapangalandong sa minaayo ug subay sa tinuhuan bahin sa pagkabanhaw. Ay gawa silang nangapukan sa gubat, gilauman niya nga mabanhaw nang hingapin og kawang ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Kay nagpamalandong siya nga kadto silang midawat sa kamatayon sa Dios. Nagupot og grasya nga mas maayo usa santos ug kaluwasan ang pag-ampo alang sa mga miyatay aron mabadbaran sila sa mga sala. Pugong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo, o Ginoo, imong giula ang imong dugo alang sa among igsuon. Dawata siya nga may nangkon nga nha kanimo. Ayaw gikalimti Ginoo nga kami abog ug ang mga tawo sa magbalili, sa magbulak sa kaumahan nga malarag. Ang Ang Ginoo Ginoo malulayon o mga puanguron, mapailubon o puno sa kaluoy. Ayaw hikalimti Ginoo nga kami abog ug nga ang tao sa magbalili, sa magbulak sa kaumahan nga malarag. Palihog manglingkod. Pamalandon kong umiliya. Maayong pag-ampo alang sa mga minatay. Sa bahin sa daang testamento nga bag-o, palamang natong hidunggan, nakabati kita nga si Judas Makabiyo ang mataro nga pangulo sa lungsod sa Israel. Nagpadalag sa lapi ngadto sa Jerusalem aron ihalad nga sakripisyo alang sa mga nangamatay. Sukat pa ni adto sa wala pagani ni Kristo, batasan na ang paghalad og sakripisyo alang sa mga minatay. Ang Santa Iglesia nagamit ining mga pahina sa Biblia aron magdason nga wala maghingapin ni kawang ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Iyon sa atong gihimo karon sa atong pagpalaki alang sa atong igsuon nga namatay. Ang ato mismong balatian nga tawhanon dili makatulon sa nauna nga ini kamatay. Ang atong mga inigugma dili na manginlabot kanato og bitaw wala nay labot kanila. Silang nangamatay na paabot gihapon sa atong paghandom ug paghigugma. Ang atong mga pag-ampo magpulos gihapon alang kanila. Maingon usab nagtuo kita nga sila nagtan-aw gihapon kanato nga nang hibilin ug nagampo sa sila alang kanato. Sanglit nagtuman kita nga ang atong panagigugma ay walay pagkatapos, busa, santos ug makaluwas ang pag-ampo alang sa mga minatay aron kabadbaran sila sa mga sala. Palihog manindog. Pag-ampo sa katilingban alang sa namatay. Mag-ampo kita sa Dios ang Amahan sa kaluoy alang sa atong mga igsuon labi na kang samparados na gitawag ni Kristo. Pinaagi sa kamatayon tungod sa imong kaayo Ginoo, pasayloa siya sa iyang mga sala. Ginoo ang among pangamuyo. Hinumdumi ang mga maayong buhat ni Samparados.
Ngayon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. dawata siya nga may nangkon nga na sa kinabuhing dayon. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo usab kita alang sa mga nagsubo tungod sa kamatayon sa atong igsuon. Upaya kami Ginoo sa among kaguol. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Una sa imong gugma ang kahawang o kamingaw sa among mga kasing-kasing. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Duganging among pagtuog ligunang among paglaom kanimo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo usab kita dinhi ning atong pagpanaw sa kinabuhi. Liguna kami ug himuha kaming makanunayon sa among pag-alagad kanimo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Unang among mga kasing-kasing sa paglaom nga madangat namo ang langit uban sa among igsuon nga si Samparados. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita tanan O Ginoo Diyos sa tanang kaluoy, pagkataning-ugi ang among mga pag-ampo. O kaluoy ang imong anak nga si Samparados, na imong gitawagi kaning kinabuhian. Dawata siya sa katilingban sa imong mga santos, diha sa gingharian sa kahayag ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Amen. Aliyok manghingkod. Gusos, paulay dayon ihatag kaniya Ginoo, kahayag nga di mapalungag mo. Pahulay dayon ihatag kaniya Ginoo, kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Gikan sa kiladman kami nagaagulo, pamatiag Ginoo ang among mga bako. Kay ikaw ang among maluluyong manunubos, ngalan kanimo angay sibo kayo. Pahulay dayon ihatag kaniya Ginoo, kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Dili buguso ko ang among kinahanglan, sanglit dagan og dagko ang among kalapasan. Kaluoy o pasaylo ang among gipaabot, ang imong gasa sa grasya bikan sa kalulot. Pahulay dayon ihatag kaniya Ginoo, kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Nag-ingon ka, dali kamong tanan nga nagbudlay sa kahago, tagaan ko kamo og kahulay. Tanawa kami Jesus, kanino nagadamot, nagkaabot sa imong kaluoy o kaagho. Pahulay dayon ihatag kaniya Ginoo, kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Nan mga hinigugma nga among gitalikdan, hinumdumi ang igsuon ug mga ginikanan. Pagkaon, bulak wala kami magkinahanglan. Misa pag-ampo limos among gikalipayan. Pahulay dayon ihatag kaniya Ginoo, kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Ang luha mauga, ang bulak malaya, ang kalag magpadayon, samtang ang lawas madugta. Pinarian sa Diyos kami dili makalabang, ug kamo sa mga pag-ampo dili matabang. Pahulay dayon ihatag kaniya Ginoo, kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Kanamo pag-ampo dili kamo malimot, aron ang Dios kaninyo kanunay mahimuot. Kun kamo mahinumdum og maluoy kanamo, kami unya alam ninyo kanunay mag-ampo. Pahulay dayon ihatag kaniya Ginoo, kahayag nga di mapalong ipadanag mo. Nadungog ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanako. Ulahan ang mga nanabay nga ibaya sa Ginoo. Mag-ampo kita tanan. O Diyos, maghatag sa pasaylo ug umahon sa mga ubasan sa mga tao. Tugyan ang imong mga lumaong kaluoy, aron ang among mga igsoon, kadulo ang tanan igsoon si Samparados, kadug tanan nga namuhat namuhat kanamo kaayo. ni hali ni ining kalibutan Tungod sa pangalian ni Maria sa Kanay Birhen, uban sa tanan mo mga santos, tugutan ka mo ang dagat sa pag-usa sa tanang mga bulahan dito sa langit, hangtod sa kahuluran. Amen. Aliyog maninyo. Pag-ampo alang sa mga santos nga kalag. Tunay nga Amahan, naghalad kami kanimo sa labing bililong dugo. Sa imong pinalanggang anak nga si Jesus, diya sa kahiusahan sa tanang mga misa, nga gisaulog sa katibok kalibutan, alang sa mga santos nga mga kalag sa purgatorio, alang sa tanang mga makasasala, sa mga makasasala sa simbahan sa tibok kalibutan, sa akong kabanay ug sa akong pamilya. Amen. Amen.
nga langit nun sa makausap pa Lord. Aniya kami karon ng nobina among ipainungod kang nanay sa Parados. Lord, kami ko diya kanimo nga unta. Saylo kami Lord sa among mga kalapasan nga nabuhat diya kanimo. Ilabi na Lord sa panganay na unta. Ipasaylo mo sa Lord sa iyang mga sala sa dili pa siya nga nakatubad ka namo. O Lord, ihatag mo sa nagunta na dadun mo na siya Lord sa gingharian nga itagaan ng alang kaniya. O kanamo usap tanan Lord, ani karon ihatag mo kanamo kanunay Lord ang mga maayong panglawas. Labi na Lord sa mga grasya usab nga among gikinahanglan natunta nga kini. Natunta Lord nga magmadasigon usab kami sa pag-alaga diya kanimo. Wala kami Lord mahimo ug dili ka maguban kanamo. Kay ikaw lamang Lord ang nasayod sa tanan. Kining tanan Lord akong pinasingkas pangayo kanimo pinagi ni Jesus nga among Ginoo. Amen. Ama namo nga naka sa mga langit ug dayeg na imong ngalan. Magot ka namo ang imong gingharian ug ang pagbuhat ni siyuta minyo sa langit. Ano na mo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloan kami sa among mga sala. Nga nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Dili mo kami itugian sa panulay hinunuan sa kami sa kautan. Amen. Mama Mary pagmamagod kanina di kami kanunay sa matag adlaw naming bulaton. Ilabi na Lord sa mga batan-an nga sa mga estudyante Lord, ikaw unta kanunay ang muaga kanila ug landagan mo sab sila Ginoo. Mama Mary, ikaw unta kanunay ang magiya kanang tanan ug labi nang sa among mga ginikanan unta kana kanunay ang ang pagkayog sanon sa among mga anak. Wala kami Ginoo mahimo ug dili ka magauban kanamo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan sa pangtunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ikaw mo kami magsasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa amahan sa anak sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan karon sa among pagbuhay ginikanan. Sa amo si Dirio po dito sa Sumilaw wala na masakyan. Oh, Wala na masakyan kay sakay siya ni Jose pero pabalhin na kay basig di siya kasubida pagbalik puno kayo. Wala nang ilang Nya abi kanina ko la. Ako ra ko'y laki na kumpisal dito sa kuan. Ning Ay, nauga. nga nani sa Nauga ang amo ang mga... paleng. Sumilaw. Ay karang, Oh. kumpisa dito. Daghang salamat nga ano kami karon na kayo sa alang sa paghandom sa katuigan sa among inahan. Ang kalod pasayloon mo ang among mama sa iyang mga sala sa dinhi pa siya sa gawas niya mga kalibutan. Mahan salamat po din grasya nga ano karon sa mga tubangan sa daghang salamat sa nag-andam ng mga kamot ng amahan sa inyong pagsaluhan at kini ispray tagaskud sa among pagsasag sa panglawas. Aron nga makasugakod kami diha sa pangawagan ng aming kasalamatan, pinagi sa inyong dito anak ng Jesus. Uban din eh. Sa linabo pa to, nang ginagdoon ang sa mo. Nagdoon sa mo, nagubay, nang utana, o kanang silang sakay. Ingon si Jojo, mga 11 ka buok. Hugak na to dito eh. Ay, tumakan, hugak na to. Hugak sa mo no? Ingon si Ma'am Isin nga. Lang. Kabali sa to si nung bubi ba, si Paribubi, basin ka ng sila dito. Manang tagay, sinang daday manang. Nya, Basin sila dito. ang luwi kay kayo ang Elboy. Na, katungel, luwi kayo kayo. Grabe biyang nakapuno. Hirap si nanay.
Ranti ka muting kahoy mani ka ng balanghoy ba? Ah, you find it one. Pagpakuniyag ka na. Ano yung souvenir? Kada abot lagi nila, pagkiti ulahin. Lang, pagkuha dito ka ng nga nilang be. Bowl, bowl, bowl. Ayun na. Tuloy sa kadili mabalaan. Kinsa, like. Pablo. Ano man, ano siya? Red stroke on siya. Dapat tayo ang ganun ay. Labi taon niya ay naglitsin mo ko siya. Bilar kayo din Ah, tupista sa kuan? O pagka ugma ato, pa siya nilakaw pagkasunod ano, nako siya atog dabo kay nagkuan sa ite. Ah, dito na yun. Yaman ron siya. Na pauli na lagi ka magdabo matug admit sa katubit daw ko hospital ate. Expensive. Oo, dito sila.